ilhanan sa tao nga naa kaniya ang Espiritu sa Dios, naa gayud kini bunga nga mao kining kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo ug pagkamatinud-anon. Mao kana ang bunga igsuon sa Espiritu sa Dios ug mao kana ang ilhanan sa tao nga naa kaniya ang Espiritu sa Dios. Anaa gayud niya ang tinuod nga kalipay, kalipay sa pag-alagad ngadto sa Ginoo ug aduna siya'y kalinaw sa iyang kinabuhi ug aduna siya'y pailob sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug bati siya kanunay og kaluoy sa iyang isikatawo isip anak sa Dios ug makita usab ang iyang pagkamaayo sa iyang kinabuhi ug labaw sa tanan makita ang iyang pagkamatinud-anon sa iyang pag-alagad ngadto sa Ginoo tungod kay naghari man kaniya ang Espiritu sa Dios sa iyang tibuok nga kinabuhi. Galacia 5 versikulo 22. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo og pagkamatinud-anon. Amen. God bless sa tanan.